afternoon. Welcome to my channel. For this video, we will be subtracting mixed fractions. And, sugod na ta. Di ta magdugay-dugay. Let's subtract 7 and 5 over 4 minus 3 and 1 over 2. Let us start with grouping. Igrupo na to una ang mga whole numbers. Ang whole number dria is 7 and 3. So, ikulong na to na. Pwede na po dili ikulong. You have 7. Take note of the operation that is minus 3. Close. And then, gamit dayon tadria og plus kay ang resulta sa numbers nga gi-minus ug ang resulta sa mga fractions nga gi-minus itipon raman gihapon nato na at the end. So, another group for fractions. You have 5 over 4. And take note, minus ni, minus 1/2 or 1 over 2. So that's it na. Equals. Ang 7, kuag 3, you have 4. Copy, plus. Unya, kung tan-awa na to, dili yun sila like fractions. Unlike or dissimilar fractions ang nakita na to. So, ang pag-subtract, magkuha ta og LCD. Kulong sa ta. Yan. Unya, ang pagkuha ni LCD is, mangita rata dari sa duha. Let's pick 2. Kana si 2, makabahin siya into 2, pero dili siya, si 2, kagamay nito, dili nato siyang mabahin into 4. So, buot ipasabot, let's choose the bigger 4 or 2. Let's have 4 as our LCD. Pero dili sa tanang panahon ha, kung mangita tag LCD, mamili rata si denominators na ay mga panahon nga i-times nato ang mga denominators. In this case is 4 ato ang pilion as our LCD. Kana si LCD, kana si LCD, i-divide na sa denominator. 4 divide by 4, the answer is 1. Ang kanang 1, it times sa taas. 1 times 5, you have 5. And then, you copy this 1. Dirian na pud ta nga fraksyon. Kana si LCD, i-divide na pud na kang 2. 4 divide by 2, the answer is 2. 2 times 1, the answer is 2. So, diyan mo ta sa baba, equals, copy ang 4, copy ang plus, and bar dayon ta, ang 5, kuhaan, og 2, you have 3. Copy nato ang denominator ng 4. And then, at the end, idikit na nato ang duha. 4 and 3 over 4 is the answer. Okay, kita pa. Yan. On the other hand, there's another way on how to subtract mixed fraction. Copy nato ni 7. Same gihapon para makita nato kung parehas ba gihapon ang ilang answer. 3, 1/2. Anak ko, wonderful ang math. We can choose any different ways for us to get the answer. So, balik ta diri equals, first thing to do is group ang mga numbers and fractions. So, ang numbers diri are 7 and 3. Ito naman i-resolve para dili. 7 minus 3. Kulong. And then, plus ta. Kay idikit nato na later ang resulta sa pag-subtract sa fractions nga 5 over 4. 5 over 4 minus, kanis na po si 1/2. It close. Equals. Ang 7 po ang 3. You have 4. Unya, dari anak po ta, kapita sa plus. Nya, pag magkapi sa plus is dirian na po ta, pwede ta magkulong or dili. So, diri ka nag-LCD man ta, pwede ragot ta diri atong ginatawag sa mga estudyante or sa mga bata nga butterfly. Ganahan sila ani.
Okay, pwede rin ta mag-close, pwede mag-parenthesis, pwede rin po dili. 4. 4 times 2, times ang duha. 4 times 2, you have 8. Sa baba ibutang. And then, ang buhaton dria is cross multiplication dayon. 5 times 2. Not necessary nga ipakita yun nato ang pagbagis nato ha, ang pag-cross nato. You can do that in your mind. 5 times 2, you have 10. And then copy this one, minus, and then kanina po, partner ni baba is kanin sa taas. 4 times 1, you have 4. Equals ta, equals. Copy ang 4. Copy ang plus sign, and then bar. Kani atong unang ha, ang concern nato is kanina lang. Ang 10, kuhaan og 4, you have 6 over. Copy ang 8, yan. Ma-reduce pagod nato na siya into its lowest term. Equals. Copy ang 4. Copy ang plus. Pag mag-i-reduce nato ni siya, mangita tag number nga i-divide nato sa 6 and 8. Let's pick 2. Isa ra gyud ka number ha. Dili ilahi-lahi. Divide 2 puta sa baba. So diri ata. Una is mag-bar sa gyud ta. Ang 6 i-divide sa 2, dikit ba kaayo? Ang 6 i-divide sa 2, you have 3. Diri ana puta sa baba. Ang 8 i-divide sa 2, you have 4. And last step is, pwede na idikit kung clear na. Kung wala na tayo problema. You have 4, dikit lang si 3 over 4. And look at the answer. It's just the same. Another way. C. For letter C is, i-renew na to ang fraction. 7 and 5 over 4 minus 3 and 1 over 2 equals. Group na to ang mga numbers. 7 minus 3. And then plus sign. Kaya idikit na nato ang result dali o result sa fraction later. Okay, fraction 5 over 4 minus 1 over 2 equals. Ang 7, kuhaan of 3, you have 4. Copy ang plus. Diri ana ta mag-rename sa fraction. At ang target is maparehas ang ilahang denominator. Diri kana si 5 over 4. Ang denominator niya is 4. Kanina lang atong i-manipulate. Unsay i-times nato kang 2 para mahimo siyang 4. You have 2. Kaya 2 times 2, you have 4 man. So, ipakita na to ha. 5 over 4. Igo na ko ng kopya. Kani ang ato ang i-manipulate. Copy lang ang minus. Pag human 1/2. Copy. Unya, butangan na ko og parenthesis. That means, mag-multiply ta dria sa 2. Mag-multiply ta nga mahimo silang duha nga 4 ang denominators. Kani okay naman eh. Chokes naman eh. Ang kanina lang sa 1/2. Dapat mahimong 4. Nagamit ko parenthesis kay mag-multiply lang ta. So let's pick 2. Kay 2 times 2 you have 4 man. So kung 2 ang ibutang sa baba, 2 po lang sa taas. Okay. Makita na ninyo later. Equals. Copy ang 4. Copy ang plus. Copy lang sa ni. You have 5 over 4. And then, copy lang po ding minus. And then, diri ata. Take note, parenthesis is a symbol for multiplication. So, i-multiply nato ning kaning duha nga fraction. Taas times taas, baba times baba. Mag-bar sa tauna para tupong lang. Ana, unya, taas times taas ta ha. 1. Numerator times numerator. 1 times 2, you have 2. Sa baba na po. Baba na po ta. 2 times 2, you have 4. O di parehas na silang denominators. Nara sa imo kung ganahan ka ani nga pamaagi, pwede ka to nga pamaagi or ka to equals. Copy na to ang 4. Copy na to ang plus sign. And then, focus ta dali as a fraction. Parehas na baya na sila. Parehas na o denominator. That means, pwede ta automatic mag-minus aning duha
and then copy ang common denominator. Like fractions na niha, same na denominator, so copy the common denominator and then subtract ang numerators. And 5, kuhaan, o 2, you have 3. And last is, idikit na nato sila, 4 and 3. 4 and 3 over 4 is the answer. So parehas lang. Okay, the other way, other way is, ito ni sibog. Alright, the other way is, same fractions ang gamiton ha, same mixed fraction, 7, 5 over 4 minus 3 and 1/2 equals. Ato ni i-transform ang kaning duha ka mix into improper fraction. So ang nakoy video aniha on how to transform mixed to improper and vice versa. Please watch it. Dria na ta, balik na dria. Sa first mixed fraction, mausa ni atong unahon. 4 times 7, 4 times 7, you have 28. Ang kanang 28, i-plus ni mo dria sa taas. 28 plus 5, you have 33 over. Copy ang denominator. Copy. And then, dria na po ta. Dria na po. 2 times 3, you have 6. Ang kanang 6, i-plus sa 1. 6 plus 1, you have 7 over, copy ang denominator, equals. Pwede ta mag-cross ani, pwede ta atong ginatawag sa mga bata ng butterfly, pwede ra pud ta LCD. So mag-LCD lang ta. LCD lang ta. Let's pick 4. Kana si 4 nga LCD, i-divide na to diri. 4 divide 4, the answer is 1. 1 times 33, you have 33 minus. Diri ana po ta. Ang 4, i-divide sa 2, you have 2. Ang kanang 2 karon, i-times sa 7. 2 times 7, you have 14. Equals bar dayon ta. Sa taas ta, mag-minus ta, 33 minus 14, pila man? You have 19. 19 over, copy ang 4. 19 over 4, ato na siyang i-change into improper fraction. Mag-divide ta diri ang lapit. Divide. I'm going to use the yellow. 19 divide by 4. Kita ba? Okay. So, sa 19, pila katag 4, we have 4. 4 times 4, 16. Ang 9 ko ag 6, you have 3. Then, aning remainder, obiran og divisor. So, mao na ni ang iyang mixed fraction. So, kopyahon lang nato, ilisda nato na, or, ato ko ilisda? 19 over 4, 4 over, ang mix niya is dara 4 and 3 over 4. So, parehas sila silang answer. Thank you and bye!